Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdo ng sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Hinay naman to! Nganong ingon naman imong reaksyon? Di ba nga natural naman na nato nga maghinapakay kung malingaw? Di ba? Pero anong... La, time para good girl. May samad lagi ka sa imong bukton. Patanawa ko, be! Ayaw! Oh, hala. Girl, noon sa yung bukton ni mo? Nga naman eh. Aray, unsa pa? Hinaya ko na nas pagkupot, Bi. Kaharas ba ni mo? Nga naman ni bukton ni mo. Kadakan ko din nagpinaakan. Paingon ka sa imong... Oh, bebe. Walingon ti ka, be. Ayaw ra gud, Bi, sa mukha. Yun ni mo Hala, tinaoy. grabe og paak. Abaga og liog. Nya, daghan kay pinaakan. Oh, OMG. OMG, kinuok ko. Ina? Emi. O nga si Harry. Okay. Kadto mo kusog. Lain na nimo oy maninood lagi ka. Ay, wad yung kay klaro. Unsa man di ay kayo gipaak-paak man ka? Kadakan ano lakra pagid ka ayo girl. Sakita ano una-unaon oy. Asam na kutob be. Pakita gani ko be. Ang bilang lawas good be. Ay, sa mukha, uy. Sa mukha lagi kay ka. Ayaw ba? Ay, ba? Unsa ba, manghiling man ka Ay. sa kundugan. Ayaw Uy, ba? Uy! Hala, nasab. Usa, duha, tulo, upat. Yes, husto na, Pi. Hala. Sobra na lagi ka, ay. Nalili na ka sa kong yutot, sa. Hala, girl. Kalain ani, girl. Ay, ginoo ko. Kadagan. Ayaw
Ina, nga tibuok lawas ni mo ang iyang gipampaak. Grabe ha. Nakapanggigil yun ni mo sa Harry. Ew. Gani. Ay, uy. Gusto ko malipay nga sa katapusan. Naangko na ginako siya. May nahitabo na ginamon duha. Pero, ay, angay ka kung malipay inihitabo Tina. Nga nag-antos man ko sa tumang kasakit samtang siya nag-enjoy siya. Bitaw. Unya, siya man na. Sige pa ka. Maugani, kaatraso na ko. Murag nuwang akong gana naguna-una. Pati galig usap pa'y sunod niyang buhaton na ako. Bitaw. Pero kung mo atrasap ko, ang dili may makadayon. O kung dili may makadayon, maato siya sa uban. O kung maato siya sa uban, dili may makadayon, di ba? Sigbalik. Taral. Pero, ay, bahala na lang, uy. Dili na lang ko, uy. Kaysa, maduol man tun ko niya, pero mag-antos masakos kasakit. Dili na ko, bahala na. Mulikay ko niya. Yes, sakto ka anak day. Okay, dako-dako mangyud ng kwartaha. Makahatag yun ka anak ni mama o papa ni mo. No, aron makatamang ka din sa inyo pangonsumo. Palit yung lechon day ha. Dugay na batawa ka makakaog lechon. Unsa? Apil di ka? Oh! Kunon sa kaon din sa inyo apil manggod ko di ba? Kami gabayata. Best friends. Kasay ingon. Ako good. Ay, amiga ba, uy, nga alalay romantika. Ay, Alalay. ay. Bidiribi. Iya, wala. Butang yung tambal ni... Bitalalay. Butang yung tambal ni ako mga samad, be. Kung inig ka human, masahi ikuha. Ano makatuog na yung ko kay sakit. Tsaka yung akong kalawasan. Lana. Liso ba kamay? Gibuloy. Boss. Boss. Napilo na ang truck nga gikargahan sa ato mga ekipos. Ana. Ang atong kontak ni ana sa Mindanao. Sigurado ang naa siya sa pag-abot sa atong butang. Minilyon ang kantidad niya na, Bon. Siguraduhan ninyo nga way tinugyanan sa balaod nga maka-intercept. Patik na, boss. Patik na. Wala problema. Kasado ng tanan. Kung mao na ito na, may lain pa kitang buhaton. May pakikitaan pa kong laing investor. Sige, boss. Tara. Agay. Kalabad sa akong Buwag man di ko gahapon. Kasakit sa akong Agay. Ay, dia. Sakit ni mong guni aman. Ako na guni. Gindaman kag bino. Basi ganahan pa ka. Saba, ay. Sugaton man yung tanmugway ayo. Unsa? Ha, wakapay ayo. Dili pa maayong mugawas ang baba ni mo. Wa na jud kay hinungdan. Bebe, pawa di sa kong tubangan kay mo bangon ko. Ay. Kalos ka man mausab masing. Dili ka man ingon ni anak ka ni Adto. Mahimo ba? Igo na. Hulungan na kini. Idaran na kita. Ha, unsay akong hunungan? Ang akong pagpanugal? Kung mohonong ko, unsa sa himuon nimong lingaw? Ha? Unsay akong himuong nga lingaw? Ang makigatubang nimo? Masing. Sige lang kaglingkod ana imong wheelchair. Unya makakita ta kanunay nimo. Mahinomdom ko sa imong gibuhat. Masing. Dugay na kaayo ang maong hitabo. Pero wa ka na magpasabot. Nga nalimot ako sa imong gibuhat. Ikaw mismo mo'y naghimo nimo nga mahimo kang usa ka inutil panyong.
O gikausap ang nagpatay sa atong anak. Kada adlaw, wa ko'y laing giampo sa Ginoo nga unta. Pasayloon ako sa atong anak nga tuan na karon uban kaniya sa langit. Wa man kita mahatagig kahigayunan nga makauban siya. Pero kanunay siyang nias sa akong kasing-kasing o panumduman O masing. kana mao'y hinungdan kung nga dili ko makapasaylo ni mo panyong. Tungod kay dili ko makahimo sa paghikalimot sa ato untang kaugalingong anak. Masing dako na si Pia. Nganong dili man lang nimo siya dawaton. Nong ka! No! Dili! Dili ko si anak! Dili siya gikan sa akong sabakan. Busa, dili mahitabo nga mubati ko niya panyong hangtod na sa akong kamatayon! Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Ang ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Hala, kanindot ining duster. Ayan ka na, samot ka kaputi. Palito niya ni nako. Ha? Magdasal ko? Kuno sa lang? Oh, it's a miracle! Dili para ako parang nanay. Hapit naman iyang birthday. Kini akong iregalo niya kay ganahan mo na siyang duster. Oo, nindot siguro ng duster ko kay labidan ka ng kamante ba? Laos ng hangin. Ikaw no, sa gulang gini mong binuang ang Tinuon sakto kay bitaw na. nakong Patuloy istorya. ako lola, mag-duster to. Sige, duster. Nya kayon gali, magawal sa sabay. Nya walingol ang duster. Away hago, unsa way pungko-pungko. Ana, day na. Barog ra ngihip. Kalain sa Sirit dana. na yun. Basta kay paliton ko na para sa akong nanay. Ay, tanay, mahilis ang duster. Sige na magtutok. Bida, minabuhi sa ta. Sige, tana. Manindot! Oh, Oy, tanda, bata na, oy! ang tiguwang, ang tiguwang siya na. Manindot ang maong sapot. Gusto kong makaangkon og sama, ana. Paigo na ba kining akong kwarta alang ni ini? Oo, pipili kwarta ni mo di ala. Kini, oh. Oy, pero si kadagdag pulo sa ting piso. Igo ka na, purbeda, oy. Sige lang ganahan ta ko sa maong sapot. Kuhan kining, sa, kuhan, sa pot, pangyod, baru karaana na may style la, oy, sa pot. O, na chance ko yan. Aw, la, kay di na paigoy mo kwarta. Tag, 200 mo na niya, o sa gatos mo na si Chiyo, di mo kapit siguro. Ay, dugay na kong nangandoy nga makabatok sa maniini. Dugay na usab ang katuigan. Ang katapusang higayon nga nakapalit ko bagong sapot. Hinungdan nga nagisi na kining akong sapot nga gisulob. Tinuod no. Pulos sa tinuod din na pa ka ng iyang gisulob. Ay, kaluoy sang lula, oy. Wala. Nasad ka na, day. Luoy kay si Lula. Luoy na sad, luoy. Ala, no? Purbida, luoy bitaw niya. Ang sa kumuli na to. O si kwarta. Nagsige Basta pa tawa. gihapon. Nag-iha pa in town sa iyang kwarta niya. Nagsige tanaw sa sinina, Dor. Bitaw da. Tanay, rito maluoy. Yung tanong niya, si bata. Mausad ang tanay akong gusto nga ihatag ni nanay, pero ganahan ka man kaana iya. Sige, imo na na. Tinuod? Ay panghatag radi ay ni? Dili, uy, atong palituin. Pero maura man ni akong kwarta. Maog yun, maura na. Paliton ko ni para nimo iya. O sa pa niya piyoy, nung sa. Unsa? Ay,
ani dawata kining akong sensiyo. Kinilang ang akong sensiyo og dungagi lang ni Apo. Kana... ayaw na lang, diha na lang nimo iya. Magamit pa na nimo, mapalit na nimo og makaon. Naibaw ka ba nga nabalaka ko nimo dihang kalit kang nawa dito sa akong gibinlan nimo? Salamat kay luwas na di ay ka. Manggihunahon ka nga bata. Daga na rin siya. Daga na tao na siya. Ay, di na bata. Unsa. Kadiyot sa ha, akong ingon ang tindira ha, nga iyang paliton, unya akong ipaputos. Ay, lamian kining maong pagkaon. Lami bitaw, no? May tag. Kapil pag may kaon, ay. Gutom-gutom na ba ya? Adur, uy, ikaw ba? Ikaw, palitan mo yung duster. May pagkaon mo dyan mo. Ito, para kay halid ang kwarta ron. Sige lang, kwet, ang mahinungdanon nga nakapakaon ta sa kigutom. Lamian kining ilang pagkaon. Lami lagi, pero wala ka kaon taon. Kay igor man taon imong gitutok ka taon. Wala ka kaon. Parat. Parat eh. Tilawin na to, be. Tilawin na to, be. Be. Parat eh. Naya ko yung kutsara. Paano ko gamay sa baho, Hindi man parat. Lami man. Sakto mas timpla. Parat. Ay, dili lagi parat. Parat. Hala, no. May lain ka gustong kanon? Iya, gawas anang sabaw sa baboy. Unsa may gusto nimo? Ay, gusto ko kanao. Oh, Adobo? Nakam ka ang adobo, ho? Forbida sa tao na li. Kanalay akong gusto. Pero gusto ko nga dili parat. Unya, lami man ang adobo basta parat-parat. Ay, di ko mukaog parat. Di ko mukaog may asin. Wa ka na sa amo. Ano? Way asin sa inyo? Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa said Liniment, dali ra siyang maulian. Bati rin ko pamanhod og laylay sa akong mga tiil, batiis, o usahay mang laylay para kung buko-buko magsakit, magupoy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamay. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Kurda, spinner, Alwin na Kurda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.